Samtang dito sa 7th district mo ni nakapait kamo diyang mga taga ikapitong distrito gikas dumanog ngadto sinatilan ang mga kapitan karon gay di uli man ko atong Sabado nya hantod gahapon pa ko nibalik dito kog Badjan nakoy amigo dito taga Badjan nga niingon nga halos tanang kapitan ginidan apil na gyud ang taga Malubuyok nga sakop ni Idang mayor to si Idang man kuno mayor sa bati kay angga ginidan ang mga kapitan pagdawat sa mga hinabang gikan sa Kapitolyo kay matod pa ang nagdili din ini nagbahad ini si Pedro Caldero Hala ka na. Stilan is Peter niya giingon nga mobalik ko no pagdagan sa 7th district as congressman sa 2028 kay daan pag yung ko ha ang iyang asawa nga si Pizza puli lang to unya balik ang iyang mobalik sa human sa iyang 3 consecutive terms mobalik sa pagka kongresista Providence Peter pwerte magyapong hangulan ni wa ba laing makamao diya sa 7th district god pasig na pay laing makamao diya sa 7th district murag pwerte magining pagkahangulan nito hanar mobalik na pud ay kuno ay interesado diya nga mudagan ubos sa iyang partido oy giingnan ko no nga pag board member lang Jesus looy Mani mo undang, pwerte naman, tiguang naman yung kanahan, porbida. Grabe, ano, pabagain is naong siya. May buntag ni Kap Rome Lai. Kap Rome, may buntag ni mo. Pabagain ni naong sila na, pabagain yun, grabe yun. Samtang nga, ako ni balikag hisgot, posible ugma na, kanil mga barangay kapitan, nga di na padawaton ni Peter, tungod sa iyang pabagaayos na. Baharan ko nun niya. Alang sa mga taga Metro Cebu, ha, not only sa Talisay o Cebu City, apil na ang Tibok Metro Cebu, naipahibaw na ang Environmental Management Bureau sa DNR nga dunay haze o kanang kanamang singana ng pabagaayos kugmo. Tungod ko nun sa grabing binugwakay o aso, gikan sa Canlaon Volcano, din ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ni pahibaw na po gani. Alang sa mga lumulupyo din sa Metro Cebu, namuyo din sa Metro Cebu, nga kinahanglan, nga magmaskara. Tabuni ko na inyong mga itsura. Katong mga dili kayo maayong itsura, maorang-arang na pinagi sa inyong maskara. Ngon kay dunay, grabe ko nung aso og abo, nga nagsigi og abot din sa Dakbayan Sugbo, sa Metro Cebu, tungod aning giingong binugwak gikan sa bulkan sa Canlaon sa Negros Oriental. Samtang ang mayor sa Dakbayan Sugbo, Mayor Nestor Arcibal, naglaraw ron nga mohatag og mga hinabang pinansyal sa mga taga Bukidnon Town nga mga mag-uuma og libre pag yung paghakot sa ilang mga produkto gikan dito sa naglain-lain kumahan sa Dakbayan sa Sugbo. Matod pa sobra o sa gatos ka mga farmers organization ang posibleng mahatagan og mga hinabang tungod sa nagkanihit na ang ilang mga ang ilang mga abot tungod sa grabing kainit og kamahal pod sa paghatod og pagkuha sa mga produkto padong diri sa merkado sa ilang mga utanon dina sa grabing tension sa Iran, Israel o Estados Unidos. Mo ni pait kay taon na karon wa pa hinoon maklaro ni kung kano saan ni magsugod og pagpanghatag kay matod pa ni Mayor Nestor Arcibal karong umaabot nga mga adlaw posibleng ibalik niya ang gitawag og tabo sa barangay. Ang tabuan sa may tabos tabuan. Samtang si Konsehal Winston Pepito ni hangyo na sa scholarship office sa Cebu City Government nga dalion pag-inspeksyon ang tunghaan diha sa pitos bisag apike kayo matod pa ni Mayor ni Konsehal Winston bisag apike og pitos kinahanglan dalion pag-inspeksyon ang Asian College of Technology Pitos Campus aron posibleng i-reintroduce ni dito sa Council for Accreditation kay daghang kay nag-uol ani gani katong hinganlan og Harold yo pero ito nakakaog butitin bitokon
tipas magkayog argumento diha sa council murag yor pag kuan yor pag i-represent pag inom og kape aron di kay ka murag dukaon. Si Governor Pamarikwato na sabot sa mga pribadong sektor o sa Department of Migrant Workers kung DMW aron ipahigayon ang job fair alang sa mga returning OFWs katong nanguli gikan sa Middle East nga nahasi tungod sa bomba dito gikan sa Amerika tungod sa gubat tali sa Iran kagapon ni pahigayon og job fair dili lang ni sa mga OFW ha tanan alang sa mga white trabaho. Hinoon, wapay kompletong detalye nagpilay na kadadawat diretso kay ang priority ni mga OFW o Overseas Filipino Workers. Samtang ugmang adlaw nindot ni ugmang adlaw arang-arang ni. Nindot paminawon pero mahal gihapon pero arang-arang na lang. Ugmang adlaw gipaybaw na ng presidenteng bangag ang pag-uso sa presyo sa krudo matag litro. Matod pa, og mas buntag, posibleng muus-us og 24.94. Dulas 25 nun, uban ko nun, ay 26. Ang pag-us-us sa litro sa matag litro sa krudo og mga dawa, o niya sa gasolina pod, 3.41. Uy, kagamay. Daot mo ka. Samtang si Senador Chis Escudero, niauhag na sa national government, Malacanang mismo, nga ipagamit yun, gamiton ang 14 bilyones nga nakuhang buwis pinaagi sa value added tax sa mga petroleum products aron ipanghatag kuno diretso sa mga nagkalisod-lisod nga mga Filipinos particularmente nini ang mga mag-uuma og mga mananagat. Matod pang Senador Escudero arang angayan lang nga gastoon ang 14 bilyones nga to sa apektadong mga Pilipino, dili kay ipondo as income, aron lang magkatigom ang national government. Isod og malita. Tapos sa taga-Sorsogon nga senador nga kinahanglang ipadali ni pag-release aron in town makatilaw og hinabang ang mga nagkalisod-lisod nga mga Pilipino tungod sa grabing kamahal sa krudo o gasolina resulta ni sa grabing gubat dito sa Middle East. Samtang kagahapon ang Iran ningon nga among sirag balik ang Hormuz Strait. Tungod kay hangtod karon nahangyo ang Iran nga kuhaan ang inyong mga barkong igubat diha sa ang mga pantalan. Pero ang Iran matod pa og dili gani ninyo kuhaon na among bombahan ang mga barkong muagi diha. Iyay, mahal sa nagbalik. Pero si Presidente McDonald Trump niingon nga og inyo nang buhaton pulbuson ko na ang inyong mga infrastructure particularmente sa energy. Gamot karon ang Pakistan nga ma-extend kay hapit na mapupos ang daw kasimanang ceasefire tali sa mga nason nga nag-engkwentro. Ang Iran gitabangan ni sa Israel o sa Amerika. Si McDonald Trump dili mo sugot insa nga ayaw mig i-blackmail ay mig hulgaa kay permanente ming magpat uwan og bomba sa mga taong manghulga ni McDonald Trump. Kulba sa ni presidente sa Amerika, McDonald Trump. Kulba kayo. Patol pa niya nga, pulpuson tali. Pero ang Pakistan ini nga mo'y nalingkamot, nga mo'y pupatunga sa negotiation o panagsabot-sabot tali sa duha ka mga nason nga nag-away. Tuloy. Naingon ang Pakistan nga ilang paningkamutan nga ma-extend pa ang ceasefire sa umaabot nga mga adlaw aron dili mo samot ang kalisod sa kahimtang sa energy mo kalibutan tungod nining ilang away. Tangigig ni mga Pakistan. Sila mga bunguto naman eh. Ano apil-apil ang Turko? Mga Indian. Mga Indian. Sige may kapalit o grodo dito, gasolina dito sa Russia mo nang okay na may dire. Ang Pilipinas, tikyaw. Pero totoo na ito ipaabot ang taga-Migawide. Totoo na. Migawide Development Corporation, ang Cebu to World. Mo ilang bata-bata nga, kuha ni. Kanana ang sa tawag ni kanang kompanya nga mo duma diha sa Carbon Public Market atong ipaabot lang totoo